Kansilado usab ang mga klase sa mga silingang dakbayan sa Mandaue ug Lapu-Lapu tungod sa pag-ulbo sa bulkang Kanlaon. Mga abog ni ini gipadpad ug nakaabot sa Subo. Ani ang report. Samtang alas 11 kaganihang buntag, nipagawas og advisory ang Lapu-Lapu City Government nga kansilado ang face-to-face classes sa tanang ang-ang, mapa-public o private schools man. Naabtan sa Balitang Bisdak kining mga tinun-an sa Pusok Elementary School nga gipangkuha sa ilang mga ginikanan human kansilaha ang ilang klase. Gipanghatagan sa Pusok Elementary School ang ilang mga estudyante og face mask. Samtang nitanyag usab og libreng sakay ang Barangay Pusok alang niadtong mga estudyante nga layo ang mga panimay. Nang apod-apod usab ang Lapu-Lapu City Government og libreng face mask sa mga trabahante ug kliyente sa City Hall. Gisusi usab sa taga DRRMO ang mga eskwelahan ug gipanghatagan og face mask ang mga estudyante. Lakip sa nikanselar sa ilang klase karong adlaw ang lungsod sa Cordova. Sa social media page sa lungsod, gipahibaw ang pagsuspenso sa face-to-face classes. Samtang nang apod-apod usab ang LGU og face mask sa mga konstituente niini pinaagi sa matag barangay. Alas 11 sa buntag kini ang naabtan namo sa gawas sa Mandaue City Central School. Bag-uhay lang gi-issue ang mando sa mayor nga suspensohon ang klase tungod sa epekto sa ashfall sa bulkang Kanlaon. Puliki ang mga ginikanan o guardian nga nag-abot-abot para kuhaon ang ilang mga anak. Dali sab nga gitapos ang mga klase o gipagawas ang mga kabataan. Samtang ang uban, wala dayon nakabasa sa Facebook post maong duna pay nangabot aron ihatod ang ilang mga anak alang sa panghapon nga klase. Hato na ang batas plan. Ihatod ng taon niya? Karon cancel man ang klase di uli na namin. Kaya bago mo lang i-declare nga una klase, siguro na ako mga bata nga di siya kaanggap sa kuwan ron nga ashfall. Suspend yun ma'am kay ang ato taw mga bata ba. Nya ang kuan ko na abog. Bisag na sa kuan room mo kuan gyapon ng abog, labi pa kon kusog ang hangin. Tungod sa kadaghang mga sakyanan na traffic ang lugar kaganiha. Sa mga nangabot ug na mauli, taliwa sa suspension nga giimplementar. Ako si Luan Merondina. Ako si Nico Sereno. Balitang Bisdak.